Patay ang upat ka buwan nga masuso sa sunog nga nitabo sa Tagbilaran City sa Bohol. Kinihuman masunog ang ilang balay sa may Purok 2 Barangay Ubuhan, Sabado sa Udto. Natulog niadtong higayuna ang bata dihang kalit kuno nga nawa ang kuryente. Nabantayan na lang kuno sa lulo ang pagkayo sa balay. Wa na makasaka pagbalik sa balay aron masalba ng bata tungod sa kakusog sa kayo. Totally burned ang maong balay nga gama sa light materials. Banabana sa BIP maabot sa 37,500 pesos ang danyos kagibilin sa sunog. Gisusi pa ang hinungdan sa maong insidente. Napaw ang ilang linyas kuryente. So ang gibuhat sa lulo, murag kibaw sa nato dito ang ilang apo. Iyang gi-check ang pikas balay. Oo. Paglantaw niya sa likod sa dito sa kusina, gadilaab na ang kanang may part sa balay nga gadilaab na. Tapit murag tapit na sa portahan. Niya iyang gidali og saka unta kaya luson tong bata. Ya apo. Pero tungod sa kakusog sa kayo, sa kainit, di sa kabuhat na sa kasod.